Giayo ni Jesus ang tawong gipanganak nga buta. Juan Kapitulo 9 versikulo 1 hanggang 12. Samtang naglakaw sila si Jesus, may nakita silang tawo nga buta, sukad pa sa iyang pagkatawo. Karon, gipangutana si Jesus sa iyang mga sumusunod, magtutudlo, kang kinsa bang sala nga na tawo siya nga buta. Iya bang sala o sa iyang mga ginikanan? Mingon si Jesus, nabuta siya dili tungod sa iyang sala o sa sala sa iyang mga ginikanan, kondili aron makita sa mga tawo ang gahom sa Dios pinaagi sa pag-ayo kanya. Samtang adlaw pa kinahanglan nga buhaton nato ang gipabuhat sa Dios nga nagpadala kanako. Kay moabot ang gabi o ang panahon nga wala nay makahimo sa iyang gipabuhat. Samtang ani apa ako sa kalibutan ako ang suga, nga nagahatag og kahayag sa mga tawo. Human niya kadto masulti miluwa siya sa yuta. Gisagol niya ang luwa sa yuta o gihidhid niya kini sa mga mata sa buta. Mingon siya sa buta, adto sa kaliguanan sa Siloam ug panghilamos didto. Ang buot ipasabot sa Siloam, pinadala. Busami adto ang buta sa Siloam ug nang hilamos. Pagkahuman, mibalik siya nga makakita na. Mingon ang iyang mga silingan ug ang mga tawo nga nakakita kani adto kanya nga nagpakilimos. Dili ba mao man kini ang tawo nga kaniadto nagpunay lingkod ug nagpakilimos. Mingon ang uban, mao kana siya. Apan ang uban mingon, dili oy. Susama lang kaniyag hitsura, busa ang tawo na mismo ang mingon, ako gayud ang tawo nga inyong ginaingon. Busa gipangutanan nila siya, unsang pagkahitabo nga makakita ka naman karon. Mingon siya, ang tawo nga gituwag nilag Jesus naghimo og lapok. Pagkahuman, gihidhid niya kini sa akong mga mata ug giingnan dayon niya ako nga moadto sa kaliguanan sa Siloam ug manghilamos. Busa miadto ako didto ug pagkahuman nako ug panghilamos, nakakita na ako. Gipangutana nila siya kon asa na ang tawo nga nag-ayo kanya. Mingon siya, ambot, wala ako masayod.